5, 6, 7, 8, 9. Dalian na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hindi na lang ga, isip na lang ga. Nalukwaon na tatong mais tita. Di na to Hindi na tagaan si Jat-Jat. Hindi man katigaan. Isip sagot ka para tagaan ka. 1, 2. Isip sa 7, 8, 9, 10. Sab. 6, 3, nibuan. There is a 6. Sab, dali ah. Di kay baw, oy. Dili di tagaan maisa. Way maisa. Ang gawin mais. Oh, yeah. Okay. Walay maisa. Hindi, tang-tang. Alam mo gago. Walay maisa, guy. Di kay baw mo isip. Na-count 1 to 10. Count na 1 to 10. Dali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dili na tigaan na. Kuwaon na tatong mais tita. Tana tita. Bunalan kat mami. Bunalan to mami. Bunalo, turay. Dito bunal mami. Mami, bunal mami. Dali yan, dali ah. Count na yun, dali. Kapag dili bunalan, dali adin. Dali yun. Nagkulag dili sa mama. Sige, yaga, Diyos. Yaga. 6, 7, 8, 9, 10. Ayaw. Tulog. Di pa isip ko yan, tugtog ka. 9, 10. 6, 7, 8, 9, 10. 6, 7, 8, 9, 10. 6, 7, 8, 9, 10. 6, 7, 8, 9, 10. 6, 7, 8, 9, 10. Ikaw. 7 ra. 6, 7, 8, 9, 10. 6, 7, 8, 9, 10. 6, 7, 8, 9, 10. Ikaw. Dali na yun. Ano na kabaw, oy. Oy, nagbinugo. Oy, nagbinugo. Naadibo na. 6, 7, 8, 9, 10. Ikaw. 6, 7, 8, 9, 10. Oh. Okay. Yusuf. 7, 8, 9, 10. Ah. Ikaw, Chef. 7, 8, Sibento. Pataka. Sabad. Suna si mama. Uy, suna si mama ba? 6, 7, 8. Abunal. Napa tayo? Nag-iisip. 6. Abun. Totoo na. Ang sayam sagang. 6, 7, 8. Uy, pagtaro. Uy. Ito tayo? Naisip gid, isip gid. Ayaw ma. Isip sa. Pataw. Si pataw. Labot na sa isang pataw. Pataka ka, pataw ka. Taro nga lang ga. Kaya nga tagpa-zoom sa naong. Gina. 6, 7, 8, 9. 172. Mi usig mo na magwa mi. Pati sa steel. Ganito, sige balik. Nasa ba still? 172 din na. City, 2. Na. 172. Na. Hindi na mabutog si Binti to, me. Dili. 12, 7. 1, 27.
Oh, 17. Ano lagi siya 172, 17 dos eh. Oh, gina lang ga, madaog ta na lang ga. Nga, madaog ta na. Ah, makapalit ta nag Madaog ta na, kanang agad? lechon. Makadaog ta na sa number nga gihatag. Makadaog ba ta kay palit ang lechon? Makadaog ta? Uy, makadaog ba to yung number nga gihatag? Apa. Apa man ka oy. Ano sa English nga sabihin? Oh! Sound ba na lang ga, di ko na English. Sa English sa iro. Hala. Sound na sound. Ang English sa ero, dog. Ang English sa bitin, snake. O sa English sa cat. Ay, gumaling ako. May wala na ginataduan dito, Mino. Hindi na siya kahibaw. Wala, ang tuluan na akang. Dili bro, Ano, sisublaan ka bala-bala. Nagturak-tarak ka tab karkon. Nasuko ko na ko, nasuko na ko. Isip. Ah, Six na siya kutob. Lagi di siya mabutik sa 6 na siya kutob eh. 7, 8, 9, 10. Dili tamo ko, hindi ka pa mais bala. 6, 7. Eh naman mo langga. Di man ka bugo naman ka langga. Bugo na ka, Jod. Huh? Bugo ka. Bugo ka. Siya pa mamunal. Sige, sige. Sige, sige ko na. Sige. 8, 9. Di ba kakabaw mo isip, Gold? Bunalan ka, di ka kakabaw mo isip. 7, 8, 9, 10. 7, 8, 9, 10. 7, 8, 9, 10 gani. 7, 8, 9, 10 gani. Oh. 7, 8, 9, 10. Damay ng bunal. 7, Damay ng bunal. 7. Damay ng Bunalan gano. bunal. 7. Damay ng bunal. Dahil mais ka niya mo. Tingnan mo na siya. Kaya na yung mais. Hindi ka sigaw. Hindi makakamamisip. Isip sagot. 7, 8, 9, 10. Mana. Karungan 6, 7, 8, 8, 9, 10. 8, 9, 10. Haplas, aklas. Lingawa, di ka Chow lang aklas ha, kanang sa Mobile Legend. Wow, nabi ka tito ay. Lalami, ana. 7, 8, 9, 10. Dili na, count na. Katigaan ka ni dito ang nakis. Hindi ka gaan. Dili, tigaan ni ka. Di kay balo. 7, 8, 9, 10. Ay, dul-dul. Di kita na, tita. Ayo, ako wala po niyo. Tita, Kaya tiga pagod. ikot dyan. No, di ka tigaan. Di mo ka pa maisip. Isip sa. Isip sa 7, 8, 9, 10. 7, 8, 9, 10. Dili pa. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi ako noon anak. Naman kayo. More lagi. Di isip na more. Dili. Ayaw. Dali na. Ngot na lang ito, tsaka di siya kabalo. Di siya kakaon eh. Away ka, on mais. Kakaon. Kaya di balo. Di balo. Di kakaon. Hindi na. Try go. Isip sa. Isip. Dali ah. Dili. Tigaan ka. Usa lang ha.